Hi guys! Welcome to my vlog. If you're first time in this vlog, please do not forget to subscribe. Wag Pariya ana nila diha. Og karon guys, ako lang ipakita akong buhok no kung giyon sa siya, gilukot-lukot lang na. Tungod kay weekend man sad with the cutics of Utah. So, ako lang mong i-tour sa among dragon fruit karon. Nag-start niya ni by month of October. Sana ta karon? November. Diba? So, inani na ang napainan sa among dragon fruit. Og mauni siya ang among weekends. Okay, among ipakita sa inyo kung unsa ang among weekend every Saturday and Sunday. So, usahay, wala ni sa Sunday. Kasagara gyud nga magtapok ni Saturday. Pero ang uban absent. So, ang naadini karon si June Atlaw. Si June Atlaw nagmower. Gmar Coquilia nagbasok og ilang manghod. So, kana no, kamera ang tulo dayon si Bubong, si Disarna sa ilang balay, nag-aso-aso, nagluto sila og paniudto. And then ang uban absent, nag-duty sila. Night duty, labi nag-si Police Officer Leslie Labarahan Pacdo. So, mauni ang among weekend. So, enjoy watching. One nap later.
2 hours later. Og karon guys, magtukod dami og payag. Ipailaylat mo sa among panday. Nara siya, pinakakusgan. Sa mong buhaton, John. Magpanday. Panday, angkol. Ha? Ay, angkol. Paano man day? Hello. So karon guys, unsa gitawag ani mag layout. So mag-layout mi karon. So today is November, unsay pizza karon June? 21. Ay, hapit na sweldo. Sweldo ni June. So mag-layout November 21, 2020. So mga friends, nag-mower pa sila guys, pero si Marco Gillian na sila ang nag-mower. Mura ang kakita siya ng awat siya tarong. Guys, kaya na siya mag-mower guys. Oo. Kita dapat ka rin dito ma. Wow! Nice one! Meanwhile, later. Hi, Jimario! Char lang. Gusto na ako makita ninyo guys kung unsay na iyang outfit guys. So nagkipa-eskwela siya sa iyang ginikaran para makalampos. Naimuntod na siyang teacher. Dahil sini siya. Oh, di ka kaingon. Proud Cagayan de Oro City. Division of Cagayan de Oro City di ay. Okay, so karon kay weekend man. So dili na siya dal shoes. Amo na napalit imong costume. Okay, salamat sa akong partner. Gikan siya sa Shopee. Na siya pwede. Wala friend gyud sila ni Junat Law. Lalala. Pesos? Aangat ka. Sumudi na yung trabaho.